sikat sa karamihan. Ang atupagi, pwede bumida kapag kailangan. Primero ako ipabalo no nga ikatulo na nato ning suroy dire. Ang primero nagtanaw ko unsay kahimtang karon ang pagpahibalo no kung kanusa sila makabalik sa ilang pwesto labi na diri sa atuang nagguba no nga mega public market nahimong dako ang epekto ug imong makita no, ang iyang mga walls no nga tumpag na mga cracks tungod sa linog na tungod manggod kay nianhi ko dire kay gipirmahan na nako ang program of work ng nagkantidad program of work for the repair of the mega public market amounting to 22 million pesos. Hopefully by March masugdan ang trabaho and it will be completed by September, and hopefully before the start of the celebration of Araw ng Digos makabalhin na og mahimong normal na ang dagan diri sa atuang mega public market. Ma-repair na diya, masugdan na to March, mahuman na September. Isa maabot ang Araw ng Digos City, mabalik na sa normal na ha. Ano naman ito? Trabaho rin? Ako di kay namo pasalamat sir, mabali na mi dito sa mong kalingkidahan. Kay nagantos magumidiri lama kayo ang kuan bagyan sa customer di kay sila manulod. Ipay di kami sir, marami na nagtunok. Salamat sa ni Mayor gyud. Dako bilang pasalamat ni Mayor og hinayon manggaling before sa araw na nami dito sa mong kalingkidahan. Manipay jud ko kung mabali nami dito sir kay pait ya mong kahimtang jud ari. Untag mga kuan na jud siya. Manipay ko kay at least ko nag-effort jud siya para sa amo naguna-una gyud sa mga nakapakanan na mo di lang sa mga pati sa mga consumer. Lahi jud kayo sir. Sa dalan pa lang daan. Kita kayo jud ari sir ang mga customer kaya jud sila kaayo manulog jud. Mo gyud kalamidad wala man tay mabasol ana mo nang sabot ra pod mi. Wala jud kay mi nagpresyo sa tumiyo kay kabalo man ta kalamidad jud. Thank you. Kudag magpasalamat yung ako kumubalhin na. Ay ako ipabot lang magpasalamat ako sa dali niyang aksyon. Heart. Wala kang dito sa magdungan para gumulong. Isa orang nila. May buntag sa tuwang mga katawhan sa siyudad sa Digos na labi na sa mga taga-palengke. We have akong ipahibalo sa inyo nga nag-appropriate ta sa atong general budget. Apil na ang pag-rehabilitate o pag-repair sa atong mega market worth 22 million. And hopefully by this coming months, ma-bid na to siya and then mag-commence na ang work then mahuman na before September. Because maunay trust ni Mayor Joseph nga mabalik back to normal na atong palengke. Agwanta lang sa tagamay, pero kami ni Mayor Joseph o mga konsyales, Vice Mayor Johari Banya, naningkamot nga matagaan yung kaharuhay sa pagpaninda ninyo sa palengke. Pondo para pagpa-repair sa mega public market, magasugan ang trabaho karong Marso. Mahuman po na siya, hopefully by September, and before the celebration of Araw ng Digos, balik na sa normal. Balik na. Ang akong mensahe sa tanang mga naninda diri dagko man ug gagmay, una magpasalamat ko sa inyong pagsabot. Tungod lagi kay nasayon man mo, dili unta ing-ani ang ato ang pagpadagan diri sa palengke kung wala lang nahitabo ang upat ka linog. Nga nalipay kay ko nga nisabot mo, nga sa inyong pagsabot naningkamot po ko nga matugunan, matagad nako ang mga inyohang mga panginahanglan. Ug karon niabot na gyud ang panahon nga na-approve nato ang 22 million nga pagagamito nato sa pagpa-repair sa mega public market ug kini pagasugdan karong Marso ug maningkamot mi nga matapos sa September kay sama sa gingon kinahanglan makabalik na sila sa normal nilang kalakaran o normal nilang pagpamaligya din sa palengke o sa atong mega public market before September 8 of 2020.
nila, ipalidas nila. Salamat kay ako nang gibalitar sa ilang. Kanya, na-approve na nato, pirmahan na to, nahimo na ni engineer. Ang program of work. Ang program of work, 21 million, request sa Mega Public Market. Yan ito proceed na na. Meeting ko rin. Siguro, mga Marso, siguro. Tama na. Marso. Taro din. Ay, maginaw mga mga. Di pa yan. Nagahin mga tao 21 million para sa pagpa-repair sa Mega Public Market. Nakapirma na ako sa program report. 900 na lang. Engineer. 900 na lang. Itong rental. By January, hopefully by still then ibig for sure by March makasugo na tao. Yung pila ang duration sa work? 170 days. Tangalan na to 190 days bilang 6 months. Unang kamulan ng paabot na to gikan sa March. March, April, May, June, July, August. Hopefully by September before araw ng DDC3. Wow!